Ozamiz City, Misamis Osa ng tawag sa magtanaw ka nato karong pinaagi sa Facebook page o YouTube channel sa AONC. Kumusta? May adlaw. Ako si Dazil Motikson. This is Ozamiz Today. Sa ito ang mga headlines. Binirando Basan nagdawat na ang gipangandoy nga balay. Governor Waminal gituman ang saad nga nagpabag-o sa kinabuhi sa NM-RAA 3-time gold medalist. Dinggi krisis sa Ozamiz, misaka ABC Vice President o City Councilor Moralion may pahinomdom sa mga kapitanis. Pathway, drainage system o wan pang mga proyekto alang sa Andrea Costanera Elementary School gipasalamatan ni Principal Simblante. Pagkonkrito sa Malaubang Barangay Road, malampusong proyekto na nagpaligon sa infrastruktura o naghatag kalipay sa mga residente. Nakongkrito nga dalan sa Purok City, Barangay Bagakay, pamatuod sa pag-asinso sa Dakbayan. Ordinansa nga naghatag og kondonasyon sa real property tax, aprobado na. Asinso sa Ozamiz Pre-Hospitalization Program dakong tabang sa mga Ozamiznon sa pag-atuwang sa medikal nga panginahanglan. Kapin sa 150,000 pesos nga hospital bill sa asawa nga naoperahan, gi-zero. Aniya ang mga detalye sa Ozamiz Today. Binirando Basan na dawat ng ipangandoy nga balay, Governor Waminal gituman ang saad nga nagpabago sa kinabuhi sa NM-RAA 3-time gold medalist. Tingnan news na yung report. Gipamatulan usab ni Misamis Occidental Governor Henry S. Waminal ug pamilya niini uban sa suporta ni Plaridel Municipal Mayor Gadwin Handumon ang alagang Waminal ang pagkamanghyatagon nga nahimong tatak asenso nga serbisyo sa dihang gibendisyonan ug opisyal nga turnover ang usa ka bago nga 2-bedroom house kompleto sa tubig ug elektrisidad niadtong Enero 13, 2025 alang kang Northern Mindanao Regional Athletic Association kun NM-RAA Meet 2024 3-time gold medalist Venerando Basan nga namay mutang sa barangay Panalsalan sa lungsod sa Plaridel. Gidayeg ni Governor Waminal ang talagsaon nga kadaugan ug kalampusan sa batanong atleta nga nagdala sa dakong garbo alang sa probinsya. Sa edad nga 13 anyos lamang nakuha ni Venerando ang tulo ka mga gold medals alang sa long jump, triple jump ug 400-meter relay sa NM-RAA 2024 nga gipahigayon sa Camiguin. Usa ka kalampusan nga nagpakita dili lamang sa talento sa atleta apan ilabi na sa gahum sa determinasyon ug kaligon. Pahayag ni Governor Waminal nga ang kalampusan ni Venerando usa ka hayag nga pananglitan kung unsay makabot pinaagi sa kakugi ug dedikasyon. Gipaklaro sab niya ang commitment sa probinsya sa pagtagana sa kabataang mga athletes sa mga kahinguhaan nga magtugot kanila sa paglampos ug mahimong garbo sa probinsya. Ang panaw ni Venerando nagsilbing inspirasyon sa tanan nga pinaagi sa paningkamot makabot gayud ang mga pangandoy. Ingon nga bahin sa pag-ila sa probinsya sa kalampusan ni Venerando na dawat niini ang 150,000 pesos nga cash reward uban ang saad nga libreng edukasyon hangtod nga magkolehiyo kini.
Gipaklaro ni Governor Henry nga kini nga suporta nagtumong sa pagsiguro sa kaugmaon ni Venerando ug magdasig sa ubang batanong mga atleta nga maningkamot gayud alang sa ilang mga tumong. Ang panaw ni Venerando padulong sa kalampusan usa ka testamento sa iyang kalig-on. Si Venerando ikaupat sa 5 ka mga anak nagikan sa usa ka simple nga pamilya. Ang iyang amahan usa ka panday samtang ang iyang inahan nanarbaho sa Manila. Ug bisan sa makababagan, damgo sa batanong Venerando nga tabangan ang iyang maginikanan ug mapauswag ang simpleng Pinoyanan nga anaa mahimutang sa katunggan sa lungsod sa Plaridel. Dakong pasalamat usab ang gipaabot ni Venerando nga tukang Governor Waminal sa paghatag katumana ni ini sa iyang pangandoy nga makabaton sa balay ug yuta. To quote, "Salamat Gov nga natuman ang akong gipangandoy nga naami kapuy-an nga balay ug yuta nga libre." Unquote. Saad sa atleta nga mahalon kini ingon nga simbolo sa iyang kadaugan, dili lamang alang kaniya apan sa tanang mga misamisnon. Samang dakong pasalamat usab ang gipaabot sa amahan ni Venerando nga nag-highlight kung unsa kadako og kahulugan alang sa ilang pamilya kini nga panimalay. To quote, "Dako gyud kaayo ang akong pasalamat ngadto ni Governor Henry Waminal ingon man sa iyang board members ug ni Mayor Gadwin Handumon uban sa mga konsehales. Dako akong kalipay aning higayuna sa akong anak nahitabo ngayon ani bisan wala ang iyang inahan. Kining balaya gayud kinahanglang atimanon ug dugangan panako sa akong paningkamot." Pahayag ni Benedicto Basan. Kalipay ug garbo sab ang gipahayag ni Plaridel Mayor Gadwin Handumon nga mipahayag nga ang kadaugan ni Venerando nagdasig sa suporta gikan sa probinsyal nga kagamhanan. To quote, "Despite sa kalisod sa pamilya nganong nakakuha man og 3 gold medals si Venerando during the NMRA 2024 in kamigin nga maoy nakainganyo ug nakapamotivate ni Governor Henry Waminal. Ang ato ani dili lang sa Venerando kung dili daghan pang Venerando nga produce nato ilabi na sa atong lungsod sa Plaridel. Atong paningkamutan nga makahatag ta og suporta nga mahatag nato sa atong mga atleta sa uban pang mga pamaagi." Pahayag sa mayor. Ang suporta ni Governor Waminal nakalinya sa mas dako nga vision niini sa pagpalig-on sa mga kabataan pinaagi sa sports ug edukasyon. Ang pasalig sa libreng edukasyon ug pinansyal nga tabang wala lamang magsaulog sa kadaugan ni Venerando ingon nga atleta apan nagsiguro usab sa kaugmaon niini uban sa usa ka lig-on nga pamuyo ug palibot ug ang kahigayunan nga makapadayon sa pagkuha sa mas taas nga edukasyon, padayon nga makafocus si Venerando sa iyang mga tumong sa edukasyon ug sports alang sa mas dako pa nga mga kalampusan. Samtang nagpadayon si Venerando sa iyang panaw, dala niya ang mga paglaom ug pangandoy sa Misamis Occidental nga nagdanag ingon nga usa ka tinuod nga kampiyon.